Daigo na mo nga mahan ng langit nun, salamat nining kabuntagon nga imo kaming taga kapiska sa mga panglawas. Salamat sa aming gabi nga imo kaming gibantayan sa among mga pagkatulog na wala mo kami pasagdi, imo kanunay kami nga proteksyonan o karon magatuon kami sa imong pulong kay ang imong pulong may among lamparahan sa among mga tiil ug suga sa among mga alagyanan. Salamat sa imong gugma ug kaluoy sa among panimalay. Ka magapanalangin ka namo tanan gikan ni Bibi, Lord, o Mrs. sa akong mga anak tanan ni Lingling, ni Janjan, ni Wilwels, ni Buboy, ni sa akong mga apo si Patrick o si Inday. Kung magapanalangin ni nga panimalay nga imo silang nakapiskay kanunay sa panglawas taas ng kinabuhi. O kini among pangayo, iya lamang sa ngalan ni Kristo ang Ginoong manluluwas. Amen. Amen. Ang atong tema karon sa atong Bible study Martes, Hunyo 23, ang pangasaw-unon. Atong basahon ang Pinadayag 21, 9-11.